sa ka. Well, you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Mayang adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminaw, nininghan dumanan so sa kawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kagi. Ako si Ricky. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay nining akong kagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Let Her Go. Staring at the bottom of your glass, hoping one day you'll make a dream last. But dreams come slow and they go so fast. You see it when you close your eyes. Maybe one day you'll understand why everything you touch surely dies. But you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go. Staring at the ceiling in the dark, same old empty feeling in your heart. 'Cause love comes slow and it goes so fast. Well, you see it when you fall asleep, but never to touch and never to keep. 'Cause you loved her too much and you dive too deep. Well, you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go. And you let her go. Oh, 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 oh. And you let her go. You only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go. 'Cause you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Mandawi City, Cebu. Nga tumatatampo nagdasingan nga Ricky. I love you, Jen. Rick, Nibaw ko nga nagtuo ka. Nga di ko seryoso. Pero ako magbinuang, Jen. Kinurang kong gibati para nimo. Love ka. Ug di ko gusto nga magmahayo niya ako kung di ko makasulti ni mas tinuod.
Please, hatagi kong chance. Di ka magmahay. Promise. Sige, Kod. Sige, gisugot ako nimo. O, Ricky. Kita na. Yes! Unsa ba na gikabisihan ni mo diha, anak? Nagtanaw-tanaw lang ko aning package sa kasal, ma. Uy nga naman, magpakasal na ka. Kung masugos din eh. Nag-propose na di ay ka. Wa pa. Mag-propose pa ko. Rick, unsa gud ni? Nganong niluhod ka? I love you, Jenny. Gusto na ko nga ikaw ba nagiti ka hangtod sa hangtod. Will you marry me? Rick, dili ka sal mo ibasihan para makasiguro ta nga kita na gyud hangtod sa hangtod. Jen, Pero, mahal ti ka. Maumusugot ko nga magpakasal ta. kuyawan ako. Abi na kung di ka masugot na. So, panahon na para mag-prepare sa tong kasal. Haya. Kaslurno na gida. Oy. O, kinahanglan nga naa ka sa kasal na ko, ha? Bisman ko. Ako sa manday, natural. Mao nga uli na diri sa Cebu. Sunod semana namin yung kasal, no? Oh, Sige. Muli ko. sultay ko kano sa kay sugaton ka na mo sa airport. Rick, sorry. Dili ko pwede makauban ni Muron nga magsugat sa airport. Naglain ako lawas, God. Bati. Gusto unta na ko nga naa ka. Pero sige lang. Layab sa kayog mamugos ko. Sus, paya. Nagluod. Nala, sige, God. Mauban na lang ko. Mag-abot na lang unyata sa airport. Mulahos na ko dito. Hain naman mo, bride to be. Kanina raw ito nga nag-chat nga padung na siya. Siya na siguro ni. Uy, si tita mali eh. Ang mama ni Jenny. Hello, tita. Dong, Ricky. Si Jenny. Ngano, sinita mo ni Jenny? Ha? Wa na siya, Dong. Patay na. Ha? Ursay patay na. Jenny, mahal. Pasalo ako. Ako ginisa ang tanan. Kung mapati ka puksa. Dong, ayaw basula imong kaugalingon. Wa kay sa. Naibaw ko nga hasta ka dili ka gusto nga mao ni mahitabo sa akong anak. Nga madisgrasya siya. Tita. Unya ingon inira ka pirmi. Magsikalag kinuktok sa imong kwarto. Ma, Wa na kay kawas-kawas, anak. Nabalaka na kay kunimo. Ayaw preso ang imong kaugalingon, nak. ma. Gawas. Panglaag mo sa imong amigo. Sige na. Kung dili ka gustong atakihon ko sa sobrang kabalaka nimo, anak.
Oo, ma. Maayo kayo nagawas na kasi mong lungga. Isunod na kung gusto ni Mama. Grabe ka sa mawala ka, God. Mausad. Kinahanglan malingaw sa karambay eh. Nakipailayla ni mo. Kisa man. Basta, padung na to din eh. Oh, ni alam din siya eh. Louie! Hi! Sorry ka, ay nadugay gid ko. Ako maka-out ko dayon sa work. Okay na eh. Si Ricky day, amigo. Bye, si Chloe. Hi! Nice to meet you, Ricky. Nice to meet you too. Sa muka ni Chloe eh. Nagsige mag-chat. Ako rin taning yun na itong nag-inom eh. Tapalan siya eh. Bye, di ko na ka reply ngun si Chloe. Kapoy eh. Bye. Sa ano mo pagkalimot ni Jenny? Kung di ni mo hatagan ang imong kaugalingon, og chance nga mo entertain og lain. Bye. Ayun, nilang god. Abi na ko wala kay planong magpakita pa na ako. Medyo busy lang ko atong nangaging mga adlaw, God. Abi na ko di kaganahan ako. Actually, na-enjoy sa ko atong last nga nagkuyog ta. Ayaw ka bala ka. Mas ma-enjoy pagid karon. Chloe. Unya bay, kumusta man mong Chloe? Lingaw mo sa ikaw, Banbay? Daan pagilagi ko nga makasinabot gid mo. Ayaw nagdugay-dugaya. Panguyap na. Chloe? Okay ra ka? Hilo mo lagi kay karon. Sultihin ako ko sa tinuod, Ricky. Unsa gid ay ta? Oh. Mura tao kuya. Kay pila na gud kay kayo nga may nahitabo nato. Pero nagunahuna ko pa. Unsa di ta? Unsa status natong duha? Sa tinuod lang. Sorry kung selfish man paminahon, pero nagkagusto ko nimo, Chloe. Nindot kang ikaw ban. Malipayon ko kung magkuyog ta, pero Pero dili ko nimo mahal. Chloe, Nga naman. Kay wa pa ka maka-move on sa namatay nimong ex? Chloe, O sabi gusto sa nimo? Kinahanglan pang mamatay ko, una ka makarealize ka mahal sa di ko nimo? oh, Gusto ka? Selfish ka, Ricky? Gusto kang maglipay-lipay pero hadlok kang mukumit. Talawan kang dako. Chloe, Well, you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing. sakit ang gisulti ni Chloe nako. Ug ang kuno nako nga tinuod din tanan. Mas nilabaw nga akong talaw. Ug mahadlok ko nga mokumit. Dinila kutob ug daghan kayong salamat sa pagtaga din akong tampo. More power, Iron Man. Mao ka mga higalan kaagin ni Ricky nga taga Mandawi City, Cebu. Uban na sa awit ngayang kipangayo. Awit nga regalohan, let her go. But you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go.
Ang mong kaagi gibahatan na duha sa radyo ni Carol Marie Hikain, gubos sa direksyon ni Basila Ragaras. Kamusap mga higalag, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada, sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usakaan. I-address lang nining sa tulumanon, handumanan sa usakaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong pagpanan. Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the